makasakulungan sa iro. Nang lood ko? Luod man ka. Palitin kong sapatos na wow. Oh, Nike ni ha, Nike. Original na. Eh, pagtagaan takag piki, oh, pink ni. Oh, pink ug white. Oh. Han! Ay, kita ka ni Hana? Rumah lagi terus ya? Oo, kay mag-attend mo nagparty. Kaya kita ka ni Hana, te? Si mana? Oh. Turao? Agay! Nag-unsa mo na siya gaskulungan sa iro. Apa lu udah mesin? Kasi nag-away. Ganusar na siya dira. Magulang. Nah, kara na po di si Hana ay. Be! Nag-unsa naman po ka dira. Anong na makasakulungan sa iro? Nang lood ko? Ano nang luod man ka? Kung saan ba yung kakaluuran ni mo nga? Gipariban na ta ka. Gipalitan pa ta ka gwaw nga sandal. Unya gilaag pa ta ka sa sinihan na nanawtag sa lida. Kung saan yung kaluuran ni mo? Tanawan ako na nasa ibabaw oh. Kung saan may na-add sa ibabaw di ay? Mga sapatos naman na. Lain kayo, ikaw rin ang mga ingana. Kung saan ikaw rin yung mga nana? Tanawa po nang gisuot ni mo. Oh! Dugay naman ako niya mga sapatos. Gipalitan po biya ta ka gwaw nga sandal. Sandal man to, lain man ang sapatos. Di nga na magsapatos ba ka mga tuog parte? Oo. Nakadress, nakausayang kayong dress ni mo. Oy, mong legs wow po ba ya? Ano ka diyan? Ay, abrihan na ako ni. Abrihin na ron. Sukong ko rin mong kamot. So, maning bayhan niya ni nga. Nagdinaot ang po ng utok ni mo. Kung saan di gusto ni mo di ay? Palitin kong sapatos na wow. Sa mukha na. Ay, karoon na ka may muna na. Hapit na, mga event ba? Oo, sa oras na ron. Alas 12. Oo, kataas pa ng oras? Kasi tas mag-prepare pa man ta. Bahala ka. Di kumuban sa imo ah. Sa mukha. Ana-ana, uy. Palitin kong sapatos na wow. Para mauban ko. Kasi size MTL. 36. 36. So, say gusto din yung mga color di ay? Pink. O gulay pink. Puti. Puti nga na yung pink. Kung basta kung saan na lang guro. O basta wow. Sige, pagulat ra, balikon ta ka. Sada, bihanan, uy. Sumo to ni biyahe dayon tanganay dala ka suko og kalagot. May pa ni si Jordan dire chill ra. Pero ang kitaan ni nagkabuang pagpangita og wow nga sapatos nga ihatag kahana. Ug naka-decide ko nga diri na lang kumuadto sa Robinsons Mall kay Duol ra. Pag abot na ko aning lugar wa nay daghang storya mo diretso na ta sa sapatosan aron kanay mahuman na. Mauni na kanindot pag ang mamili lalaki kay wala niya daghang pasikot-sikot ba dili pareha sa babae. Awa ko di ba nakapili dayon ko sa Nike. Check dayon nato og nabay mga factory defect nga daot. May manang sigurado ta para dili na magproblema. But speaking of problema, syempre tan-awon pud nato ning presyo niya ba sibug atrapog kayo sa bulsa ba? Oy, Ginoo ko 4,000 kaayo. Mao na siguro ning ginaingon ni Lolo nga pag mahigugma ka apo, kailangan jud mo mo gasto. So, wala ni siya discount. Atay murag napasubo na jud ko ani mga boss. Maulaw na pug ko mo back out. Mauna nga, ako na lang jud siguro ning bayaran. Ilisod kayo idagan. Daghan baya kayo nagtan-aw nga gwardiya sa unahan. Ana, ito lang sapatos ni mo. Ano na? Sa pamanday dara oh. Alin na, bawas na dara. Bawas na dara. Pagkanawad ako. Mapanawad daw. Oh, sapatos lagi ni. Oh, Nike ni ha, Nike. Original na. Lain pug dili, lain pug tagaan takag piki oh. Pink ni. Oh, pink ug white. Oh, Nagpila po na. 4,500 taon ni Hana. Nadaw. Oh, someday wala ang presyo. 1,495. Sige na, palitan lang buta kag medyas nimo oh. Oh, wala kay rason na para mangludlo dira. Sige na, sukda dayon. Nablihis ko, di ko kahuli. Daw, iso ko daw sa kuha daw. Boy, si mo pa. Sila nimo. Uy, Please. ay mahal ka ha. Sulke ka ba? Hey, suot. Igo dili. Igo. Ali diri, nay. Dili pakog ka. Oh. Inya. Tara na. Tara. Ani eh. Ay mo lang ipilin pug ni. Nakaigo ra sa mga sapatos. Oh, kaya ko na kayo eh. Sige daw, be, pakitain din sa akong sayaw, bago ta mo lakaw. Sige. Sige. Baby girl, just move if you wanna. Yeah. Shake if you wanna. Work if you wanna. Unya, gaan ang sapatos si sayo dili. Baan? Naraman din na, tara na. Tara na.